Pulong sa Ginoo, no? Kung say na unang manok bao itlog. So, ato ko na pagkatunan sa pulong sa Ginoo nasa Genesis chapter 1, old chapter ni. Bago ta magsugod mga igsoon, magduko to sa atong ulo. Dalay ko may mayawan nga Dios, nagpasalamat kami Lord sini nga kabuntagon sa imong mayong adlaw, mayong panahon nga imong gihatag sa matagtag sa Ginoong Dios. Salamat Lord sa kinabuhi ni Janet Lord nga padayon nagadawat sa imong pulong. Salamat Lord sa iyang kinabuhi Ginoong Diyos nga padayon ka maghatag ka ng mayong panlawas uban sa iyang pamilya, sa iyong mga anak ug sa iyong asawa Ginoong Diyos, sa iyang mga kaparintihan. Salamat Lord na padayon ka kaniya magkauban Ginoo sa matag adlaw sining kabuntagon kanimo namong gisalig itugyan ang among pag-aram pagtuon sa imong pulong Ginoong Diyos. Pasabta kami Ginoo, tagay kami Ginoong Diyos ug langit no nakaala magpasayloa ang matag usa ka namong Ginoong Diyos kung nakasalamang kami kanimo sa pulong sa unaw-unaw sa buhat ikaw lamang Lord ang gitas pasalamatan sa Panginoon Hesus. Amen. Amen. Okay. Bago ta mga to pagtuon sa pulong sa Ginoo ang basahon ang background sa Genesis nga ang pagbuhat sa Ginoo sa tanang butang ning kalibutan. Ang gibuhat sa Ginoo ang tanang butang ning kalibutan ato sa basahon ng Genesis ang background. Ang pulong Genesis nagkahulugan o sinugdan ang meaning dahil sa Genesis sinugdan. Ako pagsabot ani nga Genesis ngalan sa tao sa una, estudyante pa ko pagsabot na og Genesis ngalan sa tao kay nabay classmate nga ngalanan pud og kuan Genesis. So ingon diri nga ang pulong nga Genesis mo nagkahulugan kini og sinugdan. Ang basahon naghisgot mahitungod sa pagbuhat sa langit ug sa yuta. Klaro kay diri nga dinhi gisugod sa Ginoo paghimo sa langit ug sa yuta. Sa sinugdan sa tawo, sa sinugdan sa sala ug sa pag-antos dinhi sa kalibutan. Nagisgot usab kini mahitungod sa paagi sa Dios sa pagdumala sa katawan. Ang basahon nga Genesis mahimong bahinon sa duha. Una nga dinhi nga gibutang diri ang pagbuhat sa kalibutan ug ang unang kasaysayan mahitungod sa mga tawo aniya dinhi ang sugilanon mahitungod ni Adan ug ni Eva, ni Cain og ni Abel og ni Noe og sa lunop og sa turi sa Babylonia. So kinsay nakaila kay Adan ug kay Eva? Amen. Siguro bisag galing bata kaila ani. O kinsay nakaila kay Cain ug kay Abel? Amen. Mo ni sila ang anak nila Adan ug ni Eva. Og si Noah katuning bisag gagmay bata ni pud kabalo sa istorya ni Noah atong naglunop ani sakay siya sa arka. So o kining istorya po sa Turi og Babel mo ni dito tong nagtukod sila og Turi paingon sa langit. So at nindot po ning istorya dinhi og sa ikaduhang istorya diha sa mabasa na sa kapitulo 12 bersikulo paingon sa 50 ang kasaysayan sa unang mga kagikan sa mga Israelita. Ang una mao si Abraham ang nailhan nga pag-ayong tungod sa iyang pagtuo o pagtuman sa sugo sa Dios. Si Abraham ang ilado kayo nga tawo nga tungod sa dako nga pagtuo o pagsunod niya sa atong buhi nga Dios. Kay lamang ta kay Abraham no katong gihalad niya iyang bugtong na anak tungod sa iyang pagtuo sa Ginoo. Gihalad niya iyang bugtong na anak kay gisugod sa Ginoo gihalad nimong anak pero wala mahalad ang iyang anak kay tungod kay gisulayan lamang ato si Abraham ato nga mga panahon na sa Ginoo. Amen. So at mga tuta sa unsa sa inyo paglantaw usa kang unang gibuhat sa Ginoo sa kalibutan. Inyo nabaluan. Ninangutana sa ako sa una nga Jim unsa may unang gibuhat sa Ginoo? Ang adlaw ang langit. Isip ko. Og di ka wa ka magdali, abliyasan ako tong Bible. Unya kay layo-layo, 11 kilometers. So, ang una nga gibuhat sa Ginoo mao ang adlaw, no? Ang una nga gibuhat sa Ginoo mao ang adlaw, ang kahayag ginganlan niyag adlaw, mo ni ang kahayag ginganlan niyag adlaw og may og ang kangit-ngit ginganlan pud niya og gabi. Mo ni siya pag adlaw og gabi. Ato ni siya mabasa din sa bersikulo 3 padulong sa 5 akong basahon. 3 paingon sa 5. Unya mingon ang Dios, mutungha ang kahayag og mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag ang nga iyang nakitan o ginganlan niya kinigikan sa kangit-ngit. Ug 5 ginganlan niya adlaw ang kahayag ug ang kangit-ngit ginganlan niya gabi. Milabay ang kagabion ug miabot ang kabuntagon mao kadto ang unang adlaw. Ikaduhang adlaw nga gibuhat sa Ginoo mao ang wanang ginganlan niya kini og langit.
no? Ang wanang ginganlan niya og langit. Ang ikaduha nga gibuhat sa Ginoo. Ato mabasa diya sa kapitulo 6 unya mingon ng Dios mutungha ang usa ka wanang nga magbahin sa katubigan og nahimo kini pinaagi sa gibuhat niya. Wanang kini gibuhat niyang wanang. Gilain sa Dios ang tubig nga dito sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos og nahimo kini. Og nahimo kini. Ingon diri sa 8, ginganlan niyag langit ang wanang, milabay na usab ang kagabion og miabot ang kabuntagon mao kadto ang ikaduhang adlaw. Ang ikatulong nga gibuhat igsoon sa ikatulong adlaw gibuhat sa Ginoo igsoon mao kadto ang tubig. Ginganlan niya og dagat. Og ang yuta, ginganlan ang malang yuta og ang yuta mo ni ginganlan niya malang yuta. So sa ato na mabasa da sa bersikulo 9, diretso lang tadi paingon sa 12 na kay medyo taas-taas po. Ug ingon diri sa sa pangupat niya nga gibuhat. Ang ikaupat nga gibuhat sa Ginoo mao ang bulan ug mga bituon. Kini sila maoy maghatag og kahayag panahon sa kagabion. So makita nimo pag abot sa kuan pagkagabion makita nimo bulan ug mga bituon mo na siya may bulan may bituon kay aron mo'y maghatag og kahayag sa kagabion. No? So ang ikalimang gibuhat sa Dios mao ang tanang matang sa mananap sa kadagatan ug sa tanang matang sa mga langgam. So mo nang gibuhat sa Ginoo ang tanang matang mananap sa kadagatan ug ang tanang matang sa mga langgam. Ato na mabasa da sa bersikulo 20 padulong sa 21. Gipanalanginan sa Ginoo ang mga mananap sa kadagatan ug ang mga langgam. Mo ning makita nato ron. O dire nato makuan katong pangutana ganiya tong atay naunaw itlog. Manok ba o itlog kay ang una nga ako konsenya ang una nga gibuhat sa Ginoo manok dili itlog. Kay gabuhat ang Ginoo tanang matang mananap sa dagat ug ang tanang matang mga langgam. Di ba? Langgam ang una gibuhat niya. Considered na to tanan na to dito Dili ang itlog. Masyadon may giunan niyang buhat naman to itlog sa dad. Laki ito sa dad. Ang ikaunong gibuhat sa Ginoo mao ang tanang matang sa mga mananap ug mga hayop ug ang tanang matang sa mga ihalas ug gibuhat niya ang tawo sama sa ilang dagway. Ang ikaunong nga gibuhat sa Ginoo mao ang tawo. Ning makita nato yung siya dito nga atong basahon diri sa bersikulo 27 o 26 at dito magsugod sa 26. Unya mingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Sila maoy magbuhat sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan o sa tanang ihalas nga mananap. 27 busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki o babayi sama sa iyang dagway. So klaro kay diri nga giingon diri nga gibuhat sa Ginoo ang tawo, lalaki o babayi. Dapat ang lalaki magpakalalaki, ang babae magpakababae. Karon iba naman po daghana. Ang lalaki nagpakababae naman ug ang babae nagpakalalaki naman. Makita ninyo ron si kanang sikat nga artista sa una si Charis Pimping ko ba na. Karon laki na. Mura nagsikuan, mura nagsi Arnold. Ako na kay glawas. Nagpadako, nagparitoke na lalaki na gyud. Nagkuan na gud siya. So gibuhat sa Ginoo ang lalaki ug ang babae dinhi sa kalibutan nga sama sa iyang dagway. So nindot kayo igsoon ang gibuhat sa Ginoo, kay ang gibuhat ni sa Ginoo igsoon aron magpakita niya kung unsa siya kagamhanan, unsa siya ka Dios. So sa ikapito sa gibuhat niya kini lalaki ug babae ug sa ikapito ka adlaw gibuhat mipahulay ang atong buhi nga Dios. Ug ang ikapitong adlaw gihimo niya kini nga balaan. Morning sa ikapitong adlaw doon ako'y pagsimba. Kay special niya tubangan sa atong buhi nga Dios gihimo niyang balaan kaya sa unang panahon akon makuha na sa unang panahon adlang Domingo galing way magtrabaho. Magsimba gyud pero ang uban kasagaran galing pag adlang Domingo dinhi mo kaplagan sa simbahan. Tuwa na sa uban nga lugar, no? Tuwa na sa adlaw po nang sibulangan. Oo na. Pero ang gusto ni Lord kanang adlang ikapitong adlaw dinati kuan nga Domingo kundi kay kapitong adlaw. Kapitong adlaw
kinahanglan gud ato siyang simbahon. Pasalamatan ta ang Ginoo sa tibuok simana sa atong kinabi sa unong kadlaw nga atong gibuhat sa atong trabaho nga ipanalanginan ta niya og sa ikapitong adlaw atong simbahon ang atong buhi nga Dios. Amen. Kinahanglan gud nato gahinan nato ang atong buhi nga Dios dili lang kay halos tanan nga tibuok simana, tibuok nga adlaw ato. Kinahanglan tagaan po nato bisag galing ka sa ikapitong adlaw tagaan lang nato si Lord og usa ka oras ba o tunga sa oras. Ipay na siguruhan na si Lord. No? So, ingon diri sa Genesis chapter 2 na gibuhat sa Ginoo ang tawo aron maoy magdumala sa tanang binuhat sa kalibutan. So, gibuhat niya ang tawo aron maoy magdumala sa tanang binuhat dinhi sa kalibutan apan subo pa talinghugan ang tawo na mo'y gidala sa kalibutan. No? Iba na mga binuhatan, dili na makapaymo tutubangan sa Ginoo, kundi makahatag na og kagul-anan sa atong buhi nga Dios. Gibuhat sa Ginoo ang tanaman dito sa Eden sa silangan og dito niya gibutang ang tawo. Mabasa nato na dinha sa Genesis chapter 2 verse 8 nga gibuhat niya ang tanaman sa Eden og dito sa tanaman sa Eden dunay upat ka suba nga nagdagayday. Ako lang isa gikuan na ato ni nga gisulat na ako ni igsoon gitunon ako ni atong panahon nga nindot kay ito nga panahon mga ulan-ulan. Nag-decide ko nga akong tunan ang pulong sa Ginoo. Tikang sa Genesis paingon sa Revelation, sugod ko niya ato pagbasa atong August 7, 2022. Suwid na ako si pastor kay kada ko nabasa sa Bible kinahanglan nato butangan og pizza mga oras. May oras pa gud ay na alas 6:47 sa gabi. Maulan-ulan. Minuto na, brother. Minuto wala ko butang igmin. Mo na ni minuto 47. Nindot kayo igso na kumakan sa inyo. Ato nga tay pagto na ko ani gibalik-balik gud na ako ni. Kini siya nindot kayo pataninghogan ang gibuhat sa Ginoo. Pagbuhat niya sa langit ug sa yuta. So kinahanglan igsoon atong lantawon igsoon nga sa atong kinabuhi. Ibuhat man gani sa Ginoo ang tanang butang dinhi sa kalibutan. Kanang imong makita karon si Lord ana nagbuhat. Way butang ning kalibutan nga dili sa gikan sa Ginoo. Kung sa man mga problema sa atong kinabuhi, gamay lang na kaya na sulbaron ni Lord. Kaya galing imo ni Lord ang tanang butang sa pagka kanang imong problema dili na kaya ni Lord tanggalon sa atong kinabuhi, no. So salamat sa Ginoo din hilang taman ta igsoon. May dunay pangutana diri, tulong nga pangutana. Sa unsang pamaagi gibuhat sa Ginoo ang kalibutan? Sa inyo pinagi sa pulong. Amen. So tinod na gibuhat sa Ginoo ang kalibutan pinagi lang sa iyang pulong. Pinagi lang sa iyang babano, grabe no si Lord pagkagamanan. Moingon si Lord nga mutong ang adlaw, tungha. Moingon si Lord nga mutungha ang dagat ilain og anyutang mala. Nagbuhat mutunga ang mga bitunog og mga bulan. Pagkagamahanan sa Ginoo. Ngano man kay gibuhat niya ang tanan. Sa inyo sa nano kay gibuhat man sa Ginoo ang tanan? Imo bro. Ikaw ko pa tanong. Ano kay gibuhat sa Ginoo ang tanan? Ako lang po ni ko bro kanang galing yung pangutana bro. Og doon ako itubag gamay pero gusto na kayo punan. Wala mo kagaingon nga. Tubagon ko niyo. Para mga uling-uling puta. Yan mo ko putag pangutana. Direta kay pastor na lang. Ari ra kay. Ikaw pa. Yan kay gibuhat man niya ang tanan. Actually, ang tanan nga term diha is para nagbuhat siya og dagat, nagbuhat siya og mamala, nagbuhat siya og mga kalanggan tanan kahayupan kumbaga na ay cycle nga ginatawag pa. So nagbuhat siya nga napoy lugar nga para sa tao kay di man ta pwede magstay sa tubig kay dili man ta kuan. So perpekto gid ang atong Ginoo. Mo na gini nga powerful siya nga Ginoo tungod kay kung misgot pud ta og mga planeta nganong sa Earth man ta niya gibutang kay kung maduol pud ta sa Mercury ug Venus mahimo man tang malanay man ta tungod sa kainit. Kung maatras po ta sa Mars o sa Jupiter, maduol po ta, di po ta mahimo man tang ice. So, perfecto gyud ta nga lugar. So, ingon ana ang Ginoo. Naata karon sa mamala, kay tungod na siya tuyo o tumong sa tuwa, kay kita lang ang tanging binuhat nga kawangis sa Panginoon. So, kawangis niya.
Grabe no. Malantaw ni mo ng planeta nga, imo lang taon sa drawing, nagkanang nakabutang din na grabe gud ang pag-design ni Lord sa kalibutan, Amen. no? Ang pag-design niya, mga bato, lantaw ni mo ng bato sa mga suba, lantaw ni mo design din na grabe gyud sa dalo ni sa Ginoo pagbutang aning batong kadako man ani. Ano no? Lantaw ni mo tos lantaw ni mo ng mga makanang mga sadapin sa dagat nga dagkong bato pod. Grabe, kay bulungan si Lord, dili nimo matungkad ang iyang pagkagamhanan. Amen. Tinod yun ang gingon na sa Lucas 1 pa yung 1:37 nga may posible sa Ginoo. Amen. Ang butang may posible sa Ginoo. Makita nimo so ilang taon lang kunimo kung doon na kay problema. Grabe po ni makita nimo din na ang grabeng gibuhat ni Lord. Tapos ilang taon po nimo munang sa SPO. Grabe Lord pagkagwapo na ako. No? No, kay bulungan ka Ginoo. Okay manindog da. Amen.